Patay ang 65 anyos nga babaeng rider human matumbahan og punuan sa kahoy sa General Santos City. Kabanay sa biktima, gibatikos ang peligroso nga mga punuan sa kahoy nga anaa sa kadalanan nga wala gitagad sa hingtungdan. Ani ang dugang detalye. Nagbuyod ug wala nay kinabuhi kining 65 anyos nga babaeng rider human natumbahan sa punuan sa Neem Tree samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo sa Yumang Street, Barangay San Isidro, General Santos City pasado alas 12 sa udto adlang Lunes. Giila ang biktima nga si Marichu Gadiane ug usa ka Zumba enthusiast. Matod sa iyang anak, gikan sa usa ka resort ang inahan ug mipauli kini aron magkuha og charger sa iyang speaker yang naabtan sa disgrasya. So niya ba nga maglipay-lipay part gid sa mga celebration ba kay dili siya gusto nga mabitin bitaw mi sa mo ang outing ana ba. So siya ay nak kanang maguli sa kuha sa balay sa Nunez. Kay kuha sa nako ang charger. Ilahan na lamang na siren nga natumbahan kini og kahoy ug namatay. Wala kasing permanent root yan na katulad ng akasya or yung ano na talagang merong malaking ugat. Kasi sunod-sunod yung ulan, siyempre mabigat yung kahoy. Gumikan sa hitabo, kini ang mulo sa kabanay sa biktima. Makaingon pud ka ba nga naa bitoy lapses. Kay syempre kabalo naman data na kana nga part sa area daghan man di ay og kanang karaan na ng mga punuan nga pwede naman di ay siya putulon or unsa ba pangitaan paagi nga kanang dili bitaw siya makapirwisyo o makasakit ana. Ginakuhaan pa og tubag niini ang LGU apan dunay pahimangno ang opisyal sa Barangay San Isidro kalabot sa pagpananom og kahoy. Merong bagong batas ngayon na hindi ka pwedeng magtanim ng punong kahoy na lumalaki sa ilalim ng distribution lines ng Socotec. Malaki ang multa niyan pagka nag-violate ka sa naturang batas. So, pinapaalam ko na rin na wag talaga. At kung meron man, itrim na ninyo or applyan ninyo sa Senro na. Kauban si Gary Balantayo, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.